Wow! Na, tanawa. Tanawa ra gud o. Kung unsa kadako ang atong bangos. Asa day ka gikan sa imong isda? Gipalit man ni nila mama nya. Akong dalo nakahuna-una ko nga. Dal anay na ko sila Gibhard, sila Jimmy ug sila Ashley ug sila Grace ug sila Ronron. Ano na tana? Hilaw pa man eh. Na. Dili pa day na makaon di ay. Ako pagay gihuluman og tubig kay basig mabuhi. Buhi pa na siya? Patay na oy, Patay dili na na siya siya. makuan lami kayo ni siya. Ay, Sugbahon. Karon lang nako nakita ba nga ang pagkaon di ay sa bangus ay kamatis di ay. Mao lang nay kamatis kay ang tinuod nga kamatis makapabuntis. Gawa mo makapabuntis na yung kamatis pero kabalo ka ang akong sigurohon og kaon kana mang kamatis. Ang akong paborito sa bangus kanimang kuan Asa? kaning naitiyan niya diri nga naitambok na lami kayo isaw-saw Ano sa man? tuyo nga naisuka nga nailimunsito. Nganong ka naman ang imong paborito? Mapaborito na ko ng tiyan para madagdag ang akong kagwapuhan. Wow! Ganahan ko tong isda kay para dugay kay ko mutunga sa tubig. Makahawd og langoy. Kung magsige ka kaw isda, muhawd ka og langoy. Parihan ni Jimmy bahawd na kay mo langoy. Gusto gani matubuan akong himbis? Ikaw gusto ka matubuag himbis? Ikaw pwede bang katubuan pug hasang? Hindi ko kay kaliskison ko ana. Pangitaon na to sila Jimmy, sila Ronron ug sila Ashley. Tara kay paingnan na to sila nga naatay nakuha nga isda. Ang maayo ani, ato amaning isda, sila atong palutuon. Magulat na lang tag maluto o mukhaon. Wow! Mga tulog ta. Nya samtang nangatulog ta, magpaabot ta nga giluto na nila ang bangus nga duha ka buok. Tara, pangitaon na to sila. Asa ka to sila ko sila Jimmy, sila Gibhard, sila Ronron. Nami kayo mukaon karon ba? Gusto ko mukaon. Mas hindi ay si Dudong mag-sponsor na to pagkaon. Sige, pangitaon na to. Ay, si Dudong. Kaniingom na to siya magpalitan na tanyag isda tong niagi. Ay, Sige, pangitaan na to si Dudong. Galing day ko kay basin na mabot nga panalangin. Unya makakaon na kog libre kay ako may naghaling. Hala! Nalagi si Jimmy diya. Naghaling na pa yun siya. Wow, nagaling si Jimmy. Tara atong atuon. Sakto kayo. Siya atong pasugbahon. Sige. Sige. Tara. Wow, Jimmy, Naghaling lagi ka. Haling ko kay basin na mabot nga pagkaon. Sakto kay naami dala. Hala, Duha ka wow. buok nga dagkong Isda man na bangus. siya. Bangus. Lami man na siya sugbahon. Mao gani no sugbahon ta ni. Sige, sugbahon na to ni. Ako luto ana. Jimmy, kabalo day ka muluto og bangus. Basig mahilaw na, dili ta kakaon. Bitaw no, basig mahilaw niya, di ta kakaon. Sayang kaayo ang bangus niya. 250 ra ba ang kilo ani? Kahaw na kumusubag bangos kay gitudloan man ko ni Pokpok sa una bigibin lang ko niyang sa iyang mga skills. Hala! Nakalagay si Jimmy o si Dudong o si Gibhard diya. Basin magsugba na silang isda kay hinaling. Hala, naisda o, tura o. Hala, kalami. Tara doon na to, kamakaon. Uy, na sila Ashley ug si Grace. Ni, Gibhard, Dudong. Ano na? Naman mi duha ka dagkong bangus. Pwede may mukhaon, ana. Uy, mukhaon daw sila. Sige, tagain na sila. Hilaw pa man eh. Uy, hilaw pa man eh. Hilaw pa man eh. Kaon. Ang maayo ani para makakaon sila atong pahinloon o sila atong pasugbahon. Sige. Makakaon man tuod ta pero kita man po'y pasugbahon. Dito, ay nabuda na, uy. Babae man, mi dapat dili man mi magsugba, ana. Kay girls ba yan, mi? Dili man na mo ang trabaho. Langan ako pa. Ako may naghaling dre di kamo hinlo. Kain po, ug kami pa'y magsugba ani nga. Kami may nagpalit ni Gilbert ani, amo aman ni nga kami pa'y magsugba. Happy kay mo. Kami pa'y magsugba niya, amo apa dapat kamo kay wala man may ambag ani. Wala man mo nagasto Na. ta. Kung gusto mo mukaon, kamoy hinlo, kamoy sugba. Hey, Grace, sugbaan lang na to. Atong hinluan para makakaon ta ba? Sige. Sige, ambi na, be. Hinluan na lang namon ni. Unyang among sugbaon para makakaon mi. Sige. Darungan na ninyo ginlo. Tara. Uy, pukawa mi ni Gilbert og luto na ha, matulog sa mi. Matulog biya mi. Umana man nato ni Glimpyo. Ato nabutang aglamas. Sige. Uy, nabutangan na ba na kuning isa, Unsa na imong gibutang? Na ay sangig, na ay kaning tangad, na ay kamatis, na ay bumbay niya. Kumplito na ni asin o magic sarap. Wow. Sige, kanina pong isa. Sige. Asa man? Ako lang, Vicky, mo lang sa imong kamot. Nyahuman, takang na nato para makakaon na ta. Dalay mo kaon ana. Naman sila dudong di nato po kaon. Wala man to sila, natulog man to sila. Nya sila may nagpalitan, hindi na ta libre yung sunod. Tara, takang na to. Ito lang isugba, tanawa na halim na. Sige. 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 Tara mo, tara mo. Ano, anak, na.
paypayan. Paypayan na to? Ramot. Muta, oy. Muta, oy. Muta, oy. Paypayan na to para dali maluto, makakaon na ta. Paypayan. Namiya sa bangus. Ako ang ulo na ron na. Ako ang tiyan. Sige, ako nang Ay, dito ang mata lamas. niya, ako nang supsupon. Lami man kayo nagmata ng bangus. Tamis man kayo Kuha na. man ang tiyan, kaya daghan man kayo naglamas. Lami man upod kayo na iyang tambok. Favorite man ako ng bangus. Tatambok man ka. Gani, mama na akong konsumo. Manang dako kayo ko. Mama na pangalan ni mama sa kuha. Magay na. Asli, unya na lang nato sila pukawon, kanang hapit na maluto. Sige. Unya na nato sila pukawon. Pag maluto na ni para makonsentrate ta diri og luto, no? Grace, hala na, lagi saging. Langan kay samtang nagluto ng isda, natay mamerienda. Kani, kaya akong butangan ni Og. Sana. Tuyo, para kumot kayo ang atong isda. Muta na, wow. Para lami kayo unya, lasa kayo ang tuyo, ang bitsin, ug ang mantika. Wow, lami oy. Puhuta, uy, ito lang baliyon. Sige. Diba sinaluto na ning diri? Wow! Naluto na! Kanina pong isa. Kanina pong isa, kanina pong isa. Kanina pong isa. Sige. Wow! Kaluto! Akong butangan ay. Wow! Kalami, ani. Kalami, ani. Wow, kano. Kalami. Wow, lami oy. Wow, Kuya, bangon na kuya. Ha? Bangon na. Ano man? Basing naluto na ang bangus. Ay, tama dahil no. Gigutom na raba ko. Ganihara man ta natulog. Basig naluto na to. No? Naabot na ang kahumot diri oh. Pero wa man ta nila gipukaw. Sige lang, gigutom na ko ay. Kaon ako bangus ay. Ato na nga to, ah. Tara. Ha? Sige, naluto Gigutom na to. Asa na ka to mo? Basing ilang gitaon na. Grace, bukawan na si Dudong dito si Gibhart. Luto na? Kung luto na mga Handa? Wow! Sige na. Tuwa dito ka. Hoy, Jimmy. Bangon na ba? Kaya naluto na. Naluto na, sudan. Ginagawa na tong kanon ka. Ngaon na ta. Oh, sige. Nagitawag na ni Grace si Gibhart ug si Kuan, Dudong. Dali dayon. Tara na. Wa dito sa lamesa ka. Asli, maghukan na para makakaon ta. Asli, ready na. Nya, napa yung kayo sawan. Sure, uy, naluto na di ay. Tara na. Naluto na? Naluto na ta. Ate Ashley, nahanap sila, Ate Ashley. Na? Oh, sige, tabangi ko bi kun itin na nabi. Ya. Wow. Tara. Wow, luto na oh. Nya, asa man na ibutang? Dili man na ibutang. Bali man na imuha, dring ulo. Saan naman sila? Palagi Kaya sila. nila, oy, gutom na kayo ba? Tawa ka dito, Grace, be. Oo, nakabi. Naluto na. Na. Wow! Luto na, mga on na ta. Ata. Wala lagi sila maurin. Maurin? Oh. Ay, sa kaumayana, ha? Nangaon na day sila. Ashley, tama-tama, nagdala day ay kong Pepsi para makakaon ko. Kaon na ta. Kung sa gani, naahon og magkaon? Mag-pray. Ay, mag-pray sa. Sige, pag-pray. Oh. Ang puta, ang Jesus, salamat sa pagkaon. Ngayon gihatag ka na mo, panalangin kini. Jesus name we pray. Amen. Yay! Uy. Mo gid akong paborito ang tiyan. Daw, saw-sawa no. No. Nami aan. Kaayo. Kaayo. Nangaon na lagi mo. Nagdala na akong Pepsi para makakaon ko. Grabe, busugan anak ko. Thank you. Nako. Uy, unsa na po datong lutuon sunod? Baboy. Chun baboy. Dili na kay mahal man.
mo update lang ko kung saan na pud atong lutuon. Sige. Sige, kung sa'y masabutan na to. Aka man ka magluto. Dito ta sa kanang ilalim sa kakahuyan. Una ra ko kay basta ato na po di mama. Ay, makuyog na lang. Mulakaw na po ko ay. Puro ta na ninyo. Tama na to pa.